makiun ang sugilanon sa usa ka lalaki sa Spain. Kini ang sugilanon ni Enoch nga nagauluhan. Damgo ni Enoch bahin 1. Si Enoch daw adunay usa ka malinawon ug komportable nga kinabuhi sa Barcelona, Spain. Kapin sa 20 ka tuig na siyang kauban sa pagdumala sa usa ka malampusong physical therapy practice, samtang ang iyang asawa nga si Ingrid nagtrabaho isip physical therapist sa usa ka Seventh-day Adventist nursing home. Aduna sila'y duha ka anak nga lalaki ug komportable nga kinabuhi. Apan nakasinati si Enoch og kusog nga pagbati nga gitawag siya sa Dios aron mahimong Adventist pastor. Nagduha-duha siya sa pag-ampo mahitungod niini kay mibati siya nga daghan na kaayong panalangin nga gihatag sa Dios kaniya pinaagi sa iyang malampusong propesyon. Gitago niya kini nga tinguha bisan sa iyang asawa nga si Ingrid. Sa panahon sa COVID-19 pandemic, misamot ang iyang tinguha sa pag-alagad sa Dios. Ganahan kaayo siya sa iyang mga debosyon sa buntag o personal nga pagtuon sa Biblia. Kasagaran, iyang namatikdan nga ang iyang nabasa sa Biblia sa buntag, maugayod ang mensahe nga gikinahanglan madungog sa iyang mga kliyente ni anang adlaw. Mas dako ang iyang tinguha nga kanunay makasulti mahitungod kang Hesus. Usa ka adlaw, gisultihan siya ni Ingrid nga mibati siya nga gitawag sa Dios si Enoch aron magtuon og theology sa Sagunto Adventist College ug mahimong pastor. Maugayod ang tinguha nga dugay nang gitago ni Enoch sa iyang kasing-kasing. Bisan og nagtuo siya nga imposible kini tungod sa ilang negosyo, panimalay ug pag-eskwela sa ilang mga anak, nagsugod sila ni Ingrid sa pag-ampo ug pagpangita sa kabubuton sa Dios. Dayon, samtang nag-andam si Enoch ug ang iyang business partner sa pagpalapad sa ilang klinik, kalit nga nangutana ang iyang partner, nganong dili man ka magpastor? Nakita niya kung unsa kadako ang kalipay ni Enoch sa pagsulti mahitungod kang Hesus ngadto sa iyang mga kliyente. Wala madugay, mibalhin si Enoch og ang iyang pamilya sa Sagunto diin nagsugod siya pagtuon og theology aron mahimong pastor. Ang buta nga daw imposible alang kang Enoch nahimong posible tungod kay dili kini ilang kaugalingong plano, kundili plano sa Dios. Gipakita usab ni ini nga istorya ang dakong epekto sa 13th Sabbath offering nga nakatabang sa pagpalapad sa theology department sa Sagunto Adventist College ug sa pagtukod sa girls dormitory diin karon nagtrabaho si Ingrid. Pinaagi ni ini ang mga halad na kahatag og dagkong kausaban sa ilang kinabuhi ug sa ilang ministeryo. Ang 13th Sabbath offering karong quarter makatabang sa paghulma ug pag-usab sa daghang kinabuhi alang sa eternidad. Daghang salamat sa inyong matinud-anong suporta sa mga mission projects sa Inter-European Division nga naglakip sa Spain.